Mga kapuso, ana sinating pag-uwan o pagpanag-om karong adlaw, ipikto gyapon sa extension sa low pressure area nga nakaroon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Hinoon na pabiling minus ang kahigayunan nga mamahimong bagyo o mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang maong LPA. Samtang matud sa pag-asa, posibleng wala o posibleng adunay usa ka bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility karong buwana. Base sa Tropical Cyclone Tracks Climatology sa pag-asa, kung may bagyo man nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility karong buwana, posibleng subayon ini ang Mindanao ug Visayas. Apan mas dako ang tsansa nga mutipas kini o mupalayo sa kayutaan sa Pilipinas. Sa mosunod nga mga adlaw, gilawomang moarang-arang na ang dagan sa panahon. For the weekend is improving na ta. So mahog na ta nga partly cloudy to cloudy na ta for the weekend. Nga atong hangin is nagyapon ta sa light to moderate lang gihapon.